Personal nga giduaw nila ni Zamboanga City Mayor John Dalipe, Vice Mayor Josephine Pareha o Congressman Manix Dalipe ang mga nasamdan nga mga law enforcers sa pagbusikad sa mga fireworks kun mga pabuto. Gipang istorya o gipasaligan nga dili na angay nga mag-uol sa mga bayro nun sa hospital. Personal sab nga midunol og 10,000 pesos nga financial assistance si Mayor Dalipe. Kayo, yung mga nasa serbisyo, nasa Coast Guard, nasa PNP, na gamit na kwan din dito, nakasama dito sa incident na nandito ngayon sa hospital para bigyan din namin ng tulong. So, merong dala-dala si Mayor dyan na financial assistance 10,000 pesos para pagtulong po sa inyo. At opisina ko naman, ni Congressman Manix Dalipe, tutulong din po kami sa inyo sa hospital billing nyo dito sa hospital. So, 30 tanan ang naangol sa planned detonation sa mga fireworks nga miresulta hinoon sa trahedya. Sa mga naangol, 19 ang mga law enforcers gikan sa PNP, BFP, Coast Guard o Philippine Marines. Ang mga Dalipe gikan na sa covered court sa Barangay Kabatangan aron manghatag og mga hinabang sa mga residente nga naapektuhan sa maong trahedya. Kuyog nila ang taga CSWD nga personal nga mingtunol og assistance sa 313 ka mga pamilyang apektado. Nanghatag sab og 5,000 pesos ang gobyerno alang sa matag pamilya nga apektado. Inisyatibo sa gobyerno sa Zamboanga magbutang og one-stop shop assistance center sa mismong covered court sa Barangay Kabatangan aron daling matubag ang mga panginahanglanon sa mga apektadong residente. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.